So hiluwas sa mga ka-idol uban ni ko ninyo kay maglaag-laag ta. Aw maglaag-laag oy. Tan-awa nagtanaw-tanaw ta diri unsay atong makit-an ingan na mo gani atong buhat bisag wa tay kwarta magsuroy-suroy ta oy tay pakita na ko ninyo. Tan-awa na ay naindot kaayo nga mga duwaan sang mga bata ba ato sang suroyon diri be. Sus kanindot sa mga bangko. Tura to ara duulon ta didto be tuay nindot kay ay tuay lamisa o nindot kaayo. Tanawang mga presyo mga ka-idol, grabe bratuhara. Murag makaya-kaya ra sa bulsa. Pero kani atong paglaglaag mga ka-idol, nagtanaw-tanaw ra ta kay basin na atay mapilian ba. Liwag diri sa pikas, liwag sa pikas, nay mga customer sad namili. Ato ning suruyon diri na atay mga siling pang electric pan. Sus pagkaninduta. Atong gibuhat ani mga ka-idol galaglaag rata kay basin makauyon ta ba. So makita niyo sus grabe mga appliances mga ka-idol, grabe nindot kayo. Ang problema nato kay kaning magsuroy-suroy ta wa tay dalang kwarta. Maong atong gibuhat karon magtuyok-tuyok lang usa ta dire dapita. Tanawa balik na sad ta dire kay naatay nakit-an nga murag nindot da. Kani murag nindot ni da. Nindot ning pasawnon sa balay ba no? Nindot kaayo gid ba? Lakaw-lakaw sa taoy kay atong gihiram-hiram atong bulsa murag wa magid tay dalang kwarta. So ari sa tatanaw-tanaw lang sa ta sa mga display aning mga nindot kaayo. Balik ta diri sa lamisa sus kanindot baya. Nindotag dad-on ani oy. Naa pa lang tay kwarta ba no? Mao mo gini sakit nato nga wa tay kwarta grabe gyud dag suroy-suroy tanawa sus na mga kabinet grabe ninduta ug ato kaning alsahon padung sa tuwa. Ang problema lang kay wa man tay kwarta sus napay double dig nga kutson sus pagkaninduta. Naami sa second floor mga ka-idol. Naami diri sa Tabunok. Makita ninyo grabe ninduta. So namili-mili lang ta kay basin di ay makajakpa ta dirin dapita. So tan-awa, sus nindot kaayo daghan tang mapilian. Daghan kaayo tang mapilian pero ang problema kay wa tay sinsiyo or papel sa atong bulsa. Maong atong gibuhat mamili-mili lang usa ta kay simbako unta ba. Basing makakuota ani sa atong bulsa makadala ta. Atong balikon mga ka-idol ha. Tanawa nindot kaayo sa mata. Makita ninyo nga sakto-sakto ra ang price na adre mga rice cooker ug unsa pa ning makit-an nato direng dapita. Nindot kay ibalik-balik diri sa appliances mga ka-idol. So kuyogi ko mga ka-idol ha ug ayaw kalimot sa pag-share. Bye-bye.